Hi, simrang hilin eh. Good morning. Good afternoon og madong hapon ninyong tanan. Ako na pod ni si Mananghilin. Sa di pa ko magsugod sa istorya, mao gyapon. Pasalamat sa itong labang makagahom nga gihatagan patag kinabuhi karong adlaw. Ug katong mga followers nga nagsubaybay sang video, apil naman hagampo matag adlaw, matag oras, matag minuto, wa mawas atong kasing-kasing nga magampos Ginoo nga hatagan ta kanunay og kabaskog bisan pag ingan itong sitwasyon karon. Gi panalipdan gyapon tos ng labang makagahom. Manang nanap ko kuan naaris nangka kay o may laing kuanan eh anis among nangka kay mamalagi ni malunoy ang COVID, di takalakaw og syudad, di takalugsong og lungsod. Walang anagya po taga-naran masig pulaan na mo og tanong sa among video. Ang video nga na ako din ikaw na libot-libot na ning nangka sa taman nga wa man tay laing mahimo. Sa kantong syudad nagawan og na sa mga apo. Pila ko kabuan ako makatanda sa Tos Garcia. Wala po ko makatanda. Sige nag-chat sa Lin nga patuon ko nung lisod lagi maglakaw-lakaw karon kay bawang na man yung COVID sa ako na ba naraba ko kuan nag-ubo-ubo na ba ko na basin tag ba quarantine sa kung masakpan ko madenggan ko nag-ubo-ubo kay napay lagi hang ubo sa manang nana ko lanis among palibot naglibot-libot kay wa may laing mahimo mo nang katong mga taong nagsubaybay sang video o ganahan mo tanawag ang video tanaw pud mo og di mo ganahan di ato pud mo katanaw kay kuan ko na mugos tan lingaw-lingaw ram ning katong hang mga followers labi na ni Madam Lilian Anthony family amping diha madam nila ni Rosemary diha sa Curtis amping kanunay mo diha kay ano sa paning manuway COVID mo wa katong Tuas Manila ang mga igsuon nila Alits nilas Pao Bayulit o diha sa Cebu amping mo ang mga igsuon tanan amping mo karang da Cebu nilas Jijin karon tang panahon na July mauri buwan sa pista sa among Santa Ana ug San Joaquin sa Alicia pero karong panahon na mingaw kay i-lockdown lockdown man kuno Alicia kay wa pa gani magsugod pista daghan namang nag positive sa among ang lungsod mo nang anhin na jud ko ganaron daani sa abang palibot kay wa man sila ang mahimo madumantos programi kay daghang lakaw kay naman jay sakdanan na may isang motor safety man po sila magmotor-motor ako amo ko'y motor punan ako sa kalibunan magtamak-tamak. Shout out ko diha ni Nanay Basing magpatahay ko diha og kuan ipok magpatahay kog tukong kanang pangsuot og magtamak-tamak anang kalasangan bitaw kay kita ko sa mga tahi lami magizang mga tahi magpatahay na ko nimo Nanay Basing sa imong tukong napos sa channel nga Nanay Basing tanawan ninyo basig ganahan mo kung hinsa manahi na siya og uniform sa mga ma'am kay igsuna ni ma'am kuan igsuna ni ma'am tutor isa ng ate si Nanay Basing kung kamusta naman mo diha ma'am kanang wala ba yung COVID just into the pit
Nagludo raman tatadani pero mawala gini daghang manunay COVID mo kita makakita-kita. Sa sinay basing moingon og magkita mi wa po koy lugar kay mawala ginang naay mga tulumanon. Manang maglantaw-lantaw laman tag tanaw sa tong video. Baylo-baylo tag tan-aw. Bitaw. A few moments later. Repair sila kulungan sa baboy kay si Aisa ni palit og baboy. Himuang Roy extension ag isang ad. Kaya may kang nanay dali dia. Extensionan nila. Oh. Ngani kung babag isa kon dito kay parang sa dadag lukay maintan. Sanay? Maintan baka tulong putdi. Kani butang ng busane. Ngana. Ignay ka. Magmenta ka makasilong masilungon na tos likod. Ana ba mo na? Upali ba? Adlaw na. Ginara. Dari ba dari? Ito. Tungko to. Dari ba dari? Say dana re maintan. Namisig. Ah, sa man puta nga. Lain man ni. Nga maday doy. Ay kuan kang ni. Lari ra gilang kulungan. Tapat sa kang nanay. Asa ka mo ban? Sa ka mo ban? Tak ubeg sini tungtung lunas ko na ya ngani. Pesa tu taas tu ah. Kada mga adi na dali kay kang nanay na labaw denggan. Kaya may sud niya sa ugma. Ugma nay? Mas ali ya. Kalong ba daw kuan ana ni tang ana. Diutik batol tirang-tirang man. Weh. Narang nanambo na baboy nay naminta na. Ano yan puro na nay? Digway ni gumanlong. Yes ha. Mo bresa ba ni sang nanay? Today? Pero 30 kilos. Ano to, Amre? Balik ko tani. Ode. Akin diri. Akin ka. Hindu na na isa ugma. Bes ko no? Ang taas kay ring lubong Isti lang li. Taas. Kari. Kani ro taas ni. Ya. Kana ano man lubong pa din sunang ba? Ano sisa? Tagubtob lang ubo. Wala dahong. Ano ba yung sili na iwa di bunga? Extension na saad. Ito na lang. Ako. Muli. Nasa sana ba? Ano? Anak extension. Tagkatihawon na sa nanay. Dapat lister ko no. Sa tawihawon. 26 na 27. Saan mo? Saan mo ako? Sa pagkasilikian, hag na mo yan. Ano ka? Yan na, nagkasa makaday. Katihaw pa boy? Ha? Ato gilisulon lang ko no. Kung daan na ni, pwede mo kung karne na kung daan. Pero litsulon lagi ko no. Iha, kung daan sa isa. Ya, wala gidaan, pero di naman nabangkagan kay litsun man. Oo. Maglitsun mo pus dudo, kaya na may ida to ah. Ida makato. Mig na roy. Saan na Roy? Kali mabato. Na. Diyo galong. Wala. Naghimog extension sa ad sa baboy kay nay baboy ni Aisa. Baboy? Toya diyan dito sa Cortis, so ito isu di sang ad. Nari po adin to. Na ila ano. Wala mo to sudli. Kung platong baboy dali kay 1 liter ang waktin.
Asa na magligo na si isang baboy. Baboy dito. Sa? Baboy. Mahal. Kanang imo na eh. Bintana na na eh. Ilabog tong kuan. Lubiroy. Itok na mas kuan. Ay, sa maghinlo. Sili na, Roy. Oh. Magbuho. Kaya makasindo ko kwarta liha. Ako na po'y mapuli. Gili-gili tayo, rade. Paligo dito. Ligid-ligid giling ha. Automatic mo na suloy maghimo. Yan na, wala kibang tayo day. Halim na yung punit. Diyan mo na yung punit tayo. Labay na. Labay na. Saroy? Namay ka dulo na to. Oh, nga, may kwarta. Along, may kwarta. Pulit yung baboy. Naksin. Kwarta grabe utang. Kung nag-add nila. Diyan yung tubig, bi. Tubig sa kuno. Sa dahil sa kuan na extension. Po na makita tag kuan, mamiso makapalit tag baboy. Na po ako na po yung masud diha. Ako yung mupulig po dyan. Bitaw, pulihag baktin. Namo ko ni baktin ni kuan, nga mga anak o kanang mga anak karong kuan. Ka dupit Roy, gapit. Okay. Oh, mau din ni yun. Halos ay sarong pahinluan na niya. Tanay? Mari yan na, lady. Ito na sige lang ka data. Lakata. Asa ka? Ato na tata, ato rin pa mo ituguan kay hugaw na. A few moments later. Tanawon hagbaboy niya isa katong gimong nilaroy gahapon nga ad. Naman, dia nagisang baboy dia. Kaya sud gabi wala ma-vlog gabi kay gabi na ni abot. Na puro gi kog babuza. Mag-away na sila nay. Magsumbas ka na nay, dito na nay. Deka bata. Taga maldito. Maldito na, maldito man yung katipunan nga baboy. Puro mo na balingay mo nay. Puro. Kaisa puro mo pa kaisa, puro lang may magkuro kaisa. Ako hanip. Gapay-pay lang magdanggan. Dinalian ni mong ad gapon. Ikaw na naidarang ka. Kaya din po rin ka na tasog simod. Asan ang baboy mo, be? Saan ang baboy mo? Baboy mo yan? Asa man ka? Tara ko na. Ikaw. Pagkabawan ako. Kalibangan sa baboy na. Nanagibos diyang babuzan. Kaya nabagdang dali sa kamalig na magdang baktin. Kaya diyang naikuan. Na diyang manuktok. Haling-halingan po din mo ay. Kaya gilamok mo itong say. Kinaan itong lamok no. Lagi, dakan ko ng lamok. Uy laman. Nabagi mo na. Iwan malagi mo lamok ka. Lamok ka na? Lamok na, ilhan. Napakuno po ilang doha kuno kabuok. Puliad to. Nana? Nakakailbi ko no. Yung limahan lang si mga lima. Mangita pa talaga mga lima punta. Hindi mawaan ng imo ay. Napagali isa, duha mo na sila. Hamag duha. Ibulig za ay naling kuno to. Kung dako to no.
Tako di lang ada to. Kasi di lang tubig na to siguro. Mo di na itong tubig din ng gamay na. Kaya na namin nadugang na to di ay. Mo din itong tubig nga wala ni kuan. Nagibuang ay sang mawag lamok. Ay, alis yan. Kaya na sa mama. Kay, grabe ko pala mo yan. Mag-isang ad. Hi, papa. Hi, papa ko no. Dahil yan. Pa. Hi pa. Nagbantas siya yung baboy. Ay, mga bilang hiling turko kung pagpunta sa mga tuwing. Ano man ron? Kasi mga dalid-dalid na yung kuan. Grabe sa sinaw naman ay. Grabe naman higaan. Hi. Hoy, itong tusin ay hindi mo lupan. Wala. Ano may atop? Kato, isang gyaptan to ah. Pila po nakaadlaw. Ano ter? Pulih buhi ter. 10, 11, 12, 13. Tapos sa ilang baboy. Pak lagi lamok. Kala, duga pa man mo. Bansin ko pa kadlaw. Ipak lagi lamok na. Hamis na makaduguan. Babaw jatir. Mawala man nagkikisan. Lagi ya. Di na alam mo kung liha. Kaya hinuan Wala naman rin isa. na nagto. Sidong na. Nahinlog lagi ay. Sa grabe. Pulig balik to baboy. Ano na mo gawas sa gasang. Ito buho. Gasan mo agi niyo. Bupinitan yung Kabot siya isa. Takot kamot. baboy. Ipagabatong atag dus. Babaw. Di kaya kasilib. Kanina maningala. Kanina nga masilib. Marandungan na mas kananay. Hindi na maintan. Kaya ini kapalis mahaungan na ng atop sa kang nanay. Baboy? Wala yung kuan sampot. Ako na tanawa. How adlis yan? Wala na ka magligid-ligid pa nagdad. Ano ka tuloy? Pinagapon, ligid-ligid. Tanawa, tir. Kala gina buho. Bilat na, og buto. Haman. Ano na na buti to? Sa body kunit na nay. Pilag ligway. Ay. Apilay. Dito ko. Okay. Oh, dabi. Na, bilat magunaling suglot. Hindi ka banin. Bilat na, di na buto. Nagabos to naburot pagbitay to ha. Nalaging hubag, burag hubag. Napikas ang isang bisong. Tinayin na ning dagan. Napikas ang gamay na isang lupot gamay. Ha? Hindi ka. Pagkitag baboy. Kapit naman po na. Na? Ang lupot na. Hindi na bilang. Buti ko ulit na rin. Sinanay mo ko. Ligid na. Sa ay Christian! tumigil. Niligid na. Na, nito buwa. Murag buto na ino. Wala ito nagbitay nako. Ha? Na, murag buto lagi. Nalagi ko rin na buto tinayin na. Pagkapun siguro na nay. Ako wala kapni oy. Gama. Dako dito ay. Wala kapni. Sabi sa galing ginanay. Ligid-ligid. Nah, masama doon na sinay. Na, murag rin dosaw. Murag rin sa baboy. Sinyalan yung baboy nanay. Sinyalan. Burot man. Kaniburo tagbisong. Ha? Di na ubos. Tinaay sa mga. Pwede nakahikap ni nay. Di man kinaplan. Di ba, ibutan ka na naman. Ibutan. Ibutan na lang ba di? Malaki rawan.